Bisan dunay firecracker ban sa Davao City, sadya gihapon nga gisaulog sa mga Davaoenyo ang bagong tuig. Kini pinaagi sa mga aktibidad sa paghinugyaw kung asa bida ang mga higanteng torotot. Ani ang report ni Argil Relator. Ing-ani kasadya nga gisugat sa mga Davaoenyo ang tuig 2024 ato sa paghinugyaw sugat sa bagong tuig sa Davao City sa Rojas Avenue. Una ang New Year countdown, jam-packed ug all-out performances ang gipasundayag sa Davao Talents gikan alas 5 pa lang sa hapon hangtod na sa bagong tuig. Gikan sa fire dancing, rope aerial dance, lip-sync performances, ug song and dance performances. Nagpanindutay sab ang 11 ka entries sa Giant Torotot Competition. Agig pagbida sa Torotot, isip alternatibong humaagi sa pagsaba-saba sa pagsugat sa bagong tuig. 50,000 pesos ang premyo na dawat sa grand winner nga si Romeo Cabuanga sa iyang Giant Torotot nga usa ka metal art ug gihug na sunod sa lagpas 4 ka bulan. Kami mo ang pinaka-happy ako kay more than 4 years ko nag-appeal og Torotot. Karon ako ni champion. Metal art sir, metal art. Gikan sa wire, gikan sa ball, gibuhat na kog tao. Og syempre, nalingaw na. Doon na pa'y grasyang nabitbit ang mga Davaoenyo. Kinsa swerteng nabunutan sa raffle nga dunay premyong grocery packs ug tag-usa ka sakong bugas. And we are happy that ang atong mga Davaoenyos nikuyog sa ato until December 31 until tonight. And this will inspire us all the more to prepare more events, bigger events for next year. Alang sa mga mitambong sa paghinugyaw, malaumon sila sa tuig 2024. Maghanap po ng magandang trabaho at ng makahaon sa buhay. To do my best and hopefully more blessings na ma-achieve because you are going to do your best. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.